Levitico Kapitulo 10. Si Nadab ug si Abiyo gikaon sa kalayo nga langit nun. Ug ang mga anak nga lalaki ni Aaron, si Nadab ug si Abiyo, ang tagsa-tagsa kanila mikuha sa iyang insensaryo. Og gibutangan nila og kalayo kini, ug ang ibabaw niini gibutangan nila og insenso. Ug na naghalad sila sa tubangan ni Jehova sa lain nga kalayo nga wala gayud niya ikasugo kanila. 2. Ug may migula nga kalayo gikan sa tubangan ni Jehova nga milamoy kanila ug nangamatay sila sa tubangan ni Jehova. 3. Unya miingon si Moses kang Aaron, kini mao ang gisulti ni Jehova nga nagaingon, pagabalaanon ako diha kanila sa mga muduol kanako, ug sa atubangan sa tibuok nga katawhan paghimayaon ako o si Aaron mihilom. 4. Og nagtawag si Moses kang Misael o kang Elsafan nga mga anak nga lalaki ni Orsel nga uyuan ni Aaron. Og miingon kanila, dumuol kamo og dad-on ninyo ang inyong mga igsuon gikan sa tubangan sa dapit nga balaang puloy-anan ngadto sa gawas sa kampo. 5. Busa ming duol ug gidala sila uban sa ilang mga sinina ngadto sa gawas sa kampo ingon sa giingon ni Moses. 6. Og si Moses miingon kang Aaron ug kang Elazar ug kang Ethamar ug ang iyang mga anak nga lalaki, dili ninyo pagpadunghayon ang mga buhok sa inyong mga ulo. Dili usab ninyo pagisiun ang inyong mga bisti aron kamo dili mamatay, aron dili usab moabot ang kaligotgot sa ibabaw sa tibuok nga katilingban. Apan ang inyong mga igsuon, ang tibuok nga balay sa Israel, managbakho sa sunog nga gibuhat ni Jehova. 7. Ug dili manggula sa pultahan sa balong-balong nga pagatiguman aron kamo dili mamatay, kay ang lana nga igdidihog ni Jehova anaa sa ibabaw kaninyo. Ug sila na nagbuhat sumala sa pulong ni Moses. 8. Og si Jehova misulti kang Aaron nga nagaingon. 9. Ikaw ug ang imong mga anak nga lalaki uban kanimo dili kamo manag-inom og vino bisan ilimnon nga maisog kun kamo magasulod sa balong-balong nga pagatiguman, aron kamo dili mamatay. Kini usa ka balaod nga walay katapusan ngadto sa inyong mga kaliwatan. Ug aron maila ninyo ang kalainan sa balaan ug sa dili balaan ug ang kalainan sa mahugaw ug sa mahinlo. 11. Ug aron tudloan ninyo ang mga anak sa Israel sa tanang kabalaoran nga giingon kanila ni Jehova, pinaagi kang Moses. 12. Og si Moses miingon kang Aaron ug kang Elazar ug kang Ethamar nga may anak niya nga mga anak niya nga lalaki nga nahabilin. Kumuha kamo og halad nga kalanon nga nahabilin sa mga halad nga sinunog. Gisunog kang Jehova. Ug kini kanon ninyo nga walay lebadora sa haduol sa halaran, kay kini mao ang butang nga labing balaan. 13. Ug kini pagkakanon ninyo sulod sa dapit nga balaan, kay kini mao ang imong bahin ug ang bahin sa imong mga anak nga lalaki gikan sa mga halad nga sinunog alang kang Jehova, kay mao kini ang gisugo kanako. 14.
og magkakaon kamo sa dughan sa ginatabyog ug sa paa nga ginabayaw diha sa usa ka dapit nga mahinlo. Ikaw o ang imong mga anak nga lalaki o ang imong mga anak nga babaye uban kanimo, kay sila gihatag ingon nga imong bahin ug sila sa imong mga anak nga lalaki gikan sa mga halad sa pakigdait sa mga anak sa Israel. 15. Pagadad-on nila ang paa nga pagabayawon ug ang dughan nga pagatabyugon uban sa mga halad sa mga tambok nga hinimo pinaagi sa kalayo, aron pagatabyugon siya ingon nga halad nga pagatabyugon sa atubangan ni Jehova. Ug kini mahimo nga imong bahin nga walay katapusan ug ila sa imong mga anak nga lalaki uban kanimo ingon sa gisugo ni Jehova. 16. Ug sa makugihon gayud nangayo si Moses og kanding sa halad tungod sa sala. Ug ani karon kini nasunog ug nasuko si Moses batok kay Eleazar ug batok kang Ithamar, mga anak nga lalaki ni Aaron nga nanghibilin nga nagaingon. 17. Ngano nga wala man ninyo kan-a ang halad tungod sa halad diha sa sulod sa balaang puloy-anan, sa nakita ninyo nga kini mao ang labing balaan, ug iyang gihatag kini kaninyo aron sa pagdala sa pagkadaotan, sa katilingban aron sa pagtabon sa sala alang kanila sa atubangan ni Jehova. 18. Ani karon ang dugo niini walay isulod sa balaang puloy-anan. Katungdanan gayud ninyo nga kan-on ninyo unta didto sa sulod sa balaang puloy-anan ingon sa akong gisugo. 19. Og misulti siya Aaron kang Moses. Ani karon na naghalad sila sa ilang halad tungod sa sala o sa ilang halad nga sinunog sa atubangan ni Jehova. Apan nahitabo kanako kining mga butanga busa kung nakakaon paunta ako karon sa halad tungod sa sala, pagadawaton ba kini ni Jehova? 20. Og sa pagkadungog ni Moses niini nakapahimuot kini sa iyang mga mata.